Mani ang mapa sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga gipa-drawing sa lagad sa Dios nga mga si Syro. O niyang ipakita sa iyahang pananahon. Mindanao, bukid ni Jehovah nga Dios, land of promise. Luzon, tulo ka bukid, nanindot kayo, nagatagayday ang mga sapa, matag bukid, dunay sapa, kanindot. Mahal ni ang nakita niya ang mahitabo sa Pilipinas o sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Madunay sapa nga nagabuhay nga sapa nga nagadagay sa matag bukid nagihim ni Jehovah. Sumali ang mahitabo kanindot sa atong nasod nga Pilipinas, abot sa tugma nga panahon nga giandam niya. So mao na ni doon na kay pagtuo magahulata sa baton sa atong Diyos nga hari sa tanan. Marso 24, 2011 ni na sulat o gipa-drawing nga pananahon sa iyang ulipon nga mga si Syro. Nindot nga mga niyang mahitabo, nga nindot nga mga bulak, nindot nga mga tanom, kaya mga niyang saat niya ngayang tambukon ang yuta sa Pilipinas. So magulat ka, ikini gipadayag ingon nga pananahon o kanyang bukid ni Jehovah. Usab kadring sa iyang globe magdingin nga puros patubig ang sulod. Ang kasulat, Espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa mga tubig. Nga sa Genesis mabasa na to, ipadrawing niya. So morning kana Isang word map pasulat sa pagdring sa misyon sa tibuok kalibutan grupo sa Rosada. Morning mga nasod na pagkatuan North America, Russia, China,